DRPS2. Taliwala sa mga challenges nga giatubang sa atong nasod, kita dinhi sa Bukidnon padayon nga naglihok ug naningkamot aron makabot ang kaarangan ug mas malinawong kinabuhi para sa tanan. This Christmas season atong iampo sa kitasan nga magpadayon ang atong nasugdan nga mga programa para sa kalambuan sa atong probinsya. O hinaot na duyugan gyapon ninyo ako sa atong tinguha na mas mapaayo pa nato ang Bukidnon. Ako inyong gobernador Onil Roque, uban sa akong kapikas nga si Congresswoman na Arnie Roque o sa tibuok namong banay. Nagapanginaot sa usa ka malipayong Pasko o usa ka mabungahong bag-ong tuig na puno sa paglaom o mas lig-on na pagtinapangay. Sa makausapa, maayong Pasko o mabungahong bagong tuig Bukidnon. One Bukidnon,